mabungahong kagabhiyon mga igsoon live ta. So ako sa ning i-share ang atong live tonight. Kamo sa diha igsoon ato sa ning i-share. Praise the Lord. Sa dili pa ta mga tulog nining kagabhion, mamalandong tas pulong sa Ginoo. Kumusta yung adlaw rin mga igsoon? Ako nag-ampo sa kanunay nga namos mayong kahimtang no. Itagbo ang iyong panginahanglan. Unya duol sad mo sa Ginoo. Hallelujah. So again, ako sa ni-share atong live. Ako sa ni-tag sa akong mga duol sa dughan ba. Praise the Lord. Shout out 24 viewers this time. Okay, wala pa kabantay ang uban. Please share our live tonight. Or you can also, as always, you can type at followers, at highlights, at everyone. Para makabantay ang atuang mga friends, ito mga higala, igsoon sa Facebook. Right, so done sharing. Again, mabungahong kagabhion. May gabi na, Pastor. God bless Brother Dong Juniper. Maayong gabi, mabungahong kagabhion usab Sister Lorena Traya. Praise the Lord. Shout out sa tanang mga OFW nga nagtanaw karon, mga naka-permanent resident na diha sa lain-laing kanasuran, og sa mga seaman diha, mga seafarer, no? Kanunay jud kong saludo sa inyong sakripisyo para sa inyong pamilya ug sa inyong mga anak. No, namos ko mga pagampo kanunay ug ako kining balik-balikon nga usa mo sinungdan nga mag-live ko kanunay para makadungog sad mo pulong sa Ginoo. Shout out Mikoy Kabanlet Hingpit from Dawis, Bohol. Okay, dol-dol ra. Salamat kay Pastor sa pag-live o sa payan kanunay J.An. Watching from Davao City, Anate Ampon. Praise the Lord. And good evening, Pastor Vera Marcos San Juan. Shout out Sister Del MC from Kuwait. And of course, kisa pa man eh. Thank you for typing at highlights and at followers. Anate Ampon. Okay. Akong gi-shout out ang Dawahon. Okay. Southern Leyte. Shout out sa isla sa Dawahon, permintita maglanog-lanog diha. Akong gi-shout out si Sister Lilia og si Brad PD Pinola. Og shout out sa diha sa alagad sa Ginoo nga si Pastor Marlon Cotamora. Okay, praise the Lord. Mayong gabi, Pastor, patabang ko gampo sa akong kabag-uhan, Pastor, kay hangtod karon huyang paman ko. Matintal pa jud, Pastor, on Francis pa na, brother or igsoon. Sige, atong tabangan na. No? Depende ra na igsoon sa imong pagpanugyan jud sa Ginoo. Right? Right. Eh, ato nang iyampo, ay problema na damao mo na. It's an honor for me to pray. Glory Donairi Fortuna, maayong gabi, watching from Damam, Saudi Arabia. Good evening, Pastor, from Montalban, Cabilon, Aida. Good evening, Pastor, watching from Dumaguete. Okay. Naay pa ni hapon niya, buguyaw. Why, di mi magpista, bro. Kabaw lagi ka, pista dali. Salamat sa Ginoo. No, shout out RGO. Sa mo to, apelido to? RG Orapa. Guyay. Praise the Lord. So, shout out din ako ang Cebu City Jail. So, anak ko diha karong Monday kay gimingaw na sad ko og kanang deliver og pulong sa Ginoo, no? Taon na ko kabalik diha, 1 month na siguro tungod kay medyo busy sa direct, so na ko mga schedule. Na mga times nga speaker ko sa youth camp, unya na activity sa church kay anniversary maguto padulong niya, mao pa may nahuman naman, no? Unya basta nagtrabaho po sa church, so mao na nga medyo busy ta.
Apan karong Lunes mulusot na jud ko. Kita-kita tanyo dia, shout out Brad Aris, no? From Maximum 4, usa sa alagad sa Ginoo nga nagpagamit sa Ginoo, banggitan sa nis kangit-ngit pero karon nanas kahayag, no? Brad Aris, shout out, Brad Ibang, Brad Mago, shout out nyo tanan dia, Brad Ayan. And of course, sila si Brad Kenneth, Brad Jao, manghod ni Brad Jomar, nga nasa Maximum 19, shout out Maximum 15, Maximum 4, shout out. Okay? And of course, shout out na ko ang akong team sa From Living Water Christian Fellowship. O ang kuansad, tanang mga jail officer, mga warden diya sa Cebu City Jail, mabungahong kagabihon. Shout out yung tanan. Murder ba ka banday na ko diha kay one time ning sulod ko diha kay ana man na Erikisa man na tanawon ang atong mga bulsa, pahubog sapatos. So nay usa ka jail officer da shout out kung ning tan-aw ka sir, lucky. Ingon siya, ikaw man ang mag-vlog sir no. Ana siya, murag ako gina ba no. Shout out mga officer diha sa Cebu City Jail no. Praise the Lord. So akong shout out ng mga nagtan-aw karon nga naa nagtrabaho sa lain-laing ahensya sa gobyerno. AFP Armed Forces of the Philippines and BFP Bureau of Fire Protection, mga classmate na ko naidaghan kay wala nagpulis nasa bumbero ba. And of course tanang kapulisan, shout out Luzon, Visayas and Mindanao, Camp Usmeña, Cebu, shout out at Tagbilaran City diri sa Mua sa Barracks, and among station diri sa Clarin Police Station, shout out nako among hepe si Police Lieutenant Chief Amado Amba. Ug sa tanang mga higala duol sa dughan ako mga kapulisan, shout out ninyong tanan, kabalo mo nga kaila ta. Pero si tagsaon ako madugay na niya, malaktawan niya na akong uban ba, no? So shout out sa tanang mga higala na mga kaila na ako nga police na mo song prayer. And sa tanan nga nagtan-aw karon, shout out ang tanang mga subscribers ani nga page, no? 219,000 followers. Ani nga mabungahong Kristohanon, praise God kay nabalik na ta, maka-live na ta igsoon. And pero naatay medyo gamay nila nga restriction nga murag wala ta gi-recommend, di ta recommended pero at least maka-live ta, no? So mabitaw nga ako mong encourage nga i-share atong live para makitaan sa uban kay dili man gud siya recommended kay katong nay mga issue na to ba, no? Pero at least na remove na ang uban nga mga restriction. Maka-live na ta, okay na siya mga igso, nabalik na ba ang kaniyadto. And shout out na ko ang tanang mga star senders na Poetic Sense, salamat kayo. Og sa mga subscribers sa tong YouTube channel nga ang link nasa caption ani nga live. Wala pa naka-subscribe, pwede na mo subscribe, so free ra na, no? Kay 30 days ra man ang kaning ako ang live, automatically ma-delete ni siya. So ang himo na to, himo na ko ako ning i-download after this, nya akong i-upload sa tong YouTube channel. Mao nang kita-kita ta dito, no? Again, sa wala pa maka-subscribe sa tong YouTube channel, please do subscribe. The link is found in the caption sa atong live karon igsoon. Good. Shout out Pastor ug may gabi from Biolado Shi. Shout out taga Japan po, Brother Nas Deba Abando. Shout out igsoon amping diha no from Japan. Sa may uban rin. Shout out Molgi from Japan. Good evening Pastor James from Abbey Rose, Dubdoban. Praise the Lord. Okay? So we have 70 plus viewers this time. I just want to encourage everyone as always to mention your friends and loved ones here in the comment section. And don't forget to type at followers at highlights at everyone para makabantay ang atong mga higala ba kay anyway, ang atong topic karon igsoon tonight is unsay sekreto, unsay atong buhaton aron magpuyo ta nining kalibutan nga mahimo tang bulahan. Blessed, how to live a blessed life. Amen. Mao ni atong misgutan karon igsoon. Ako lang tubagon imo karkadi. Akong tubagon ang imuhang giingon na unsay ana sa ubas. Kuan man gud pastor, midulni man na nako sa akong papa pastor, tapos ang iring nickname pud nako. Mo ba? Kuya way Kuya kay bulungan. Kasabot na jud ko. Thank you. Iring ubas. Naman ko kuy.
Usa sa followers ba nga friend po nako nga kabalibo nako sa una. Iring Violet, nya mo mao gamay ba? Iring Violet lang iya. Okay, so thank you sister sa imong pagpasabot, no? May gabi sa diha, Brother Glenn Bartiken Mandal. Praise the Lord. Shout out sa tanang taga Cagayan de Oro, mga followers na to diha. Adarao from Cagayan de Oro City, solid supporters, Brother Jeffrey Albertissimo. Again, shout out to Brother or Sir Jeffrey Albertissimo from Cagayan de Oro City. Of course, shout out sa tanang taga Davao, daghan sa mga followers diha. And of course, taga Cebu City, Mandaue, Carcar, Toledo. Daghan. Lain-lain lang na diha, no? Praise the Lord. Sa tubig di kay gayang paspas istorya masulipan ta. Ug ako nang i-shout out si Sister Christine, ang usa sa atong followers igsoon nga from Armed Forces of the Philippines, iya kong gitaganan niyo nga souvenir. Praise the Lord. May gabi, Pastor James, watching from Santa Cruz, Davao del Sur po. Kim B. Pata, may gabi. Okay, may gabi sad. And may gabi, Brad, from Kair Shahib. Okay, salamat igsoon. Watching from, shout out from Bukidnon, Kim Pata. From Jensan, shout out, Pastor, from Jensan. Okay. Salamat sa pag-share sa polong sa Ginoo. Okay. Shout out, Brother Noel Malayon Tog. Okay, from Jensan. Regard, Miss Jensan, palihog. Sa buayan mo, ha. May gabi, Pastor. Shout out from Butuan City. God bless. Chris Joy Sidelo Ridiles, ha? Chris Joy Sidelo Ridilas. Okay. Shout out, no, from Butuan City. So, wala makabalo. Diha ang mga among kagikan. Kung makadungog mo mga dumanon dahil ang apelido, muan ang kaliwat yun. Kadugo na una diha. Okay? Okay? From Butuan and Rosel Repeso, as always, perminti ko kakitaan. Shout out sa Yambana. Okay, nga si Brian Repeso, naka-duty siya, security guard, namati siya sa imong live. Wow, praise the Lord. So, akong shout out ang gwapo, ang bungan nga bana ni Ma'am Rosel Repeso, nga si Brother Brian Repeso, nga nag-duty siya karon as security guard. Amping gabra, no? Akong iapil sa akong pagampo, no? God bless. Salamat sa kanunay pagpamati ug pagpaminaw. Ug shout out sa tanang on duty karon nga aning dalikyat ug tanaw ba, no? God bless you mga kaigsuonan. Salamat kay nagpakita na pud ka sa FB. Kay ganahan kay kumaminaw sa imong wali, Pastor. Himaya sa Ginoo from Belinda Ibanez. Yes, kay nabalik ta. Salamat sa Ginoo kay naluoy jud kadugayan si Mita nato. Watching from Lanao del Norte, Jonrel Ebo Alap Up. Shout out again from Lanao del Norte, Brother Jonrel Ebo Alap Up. Praise the Lord. May gabi isa, good evening, Sister Angeline Bayo Olaco. Og ni Brother Jonrel Ibo, mao ni Alap Up. Okay. Watching from Consolacion, Cebu, Brother Jade Neri Areso. And to Sister Reza Medrano, good evening, sad. Sige, makag-shout out ani. Sigil ko siya. And to Janet ni. Di ba? Murag nag-message manin ako. Praise the Lord, thank you sa pag-live. Tinads na, mauni Janet. Thank you, sister. God bless. Amping diha. Shout out from Tagum. Magdum ni siya. House of Praise. From Sister Domisita Tampos. Again, shout out, no? Magdom House of Praise from Tagum ni siya. Greetings from Sister Domisita Tampos. Okay. Shout out Jensen Pride. God bless Dixon. Huwag naman is gawas asa ni siya. Napita basta gawas ni. Praise the Lord. Paspas na kayo. Pasensya na mga dili na ko. Maabta ng uban kay paspas kayo. Ang dagan sa atong comments. So, di ta magdugay igsoon, mag-ampo na ta. No? Daghan bitaw diri pastor, aw sa Butuan pastor, mga dumanon. Yes, daghan diha migikan. So sa wala makabalo igsoon ang among kaliwat mga tausog daw mi. Shout out sa tadang mga tausog diha sa Mindanao we. Kaliwat man dayta. So di pa po ko dugay na kabalo na. Mao na giingon diri sa ako ang amahan sa kanunayng panabang. Og bitaw tinuod we're from Butuan jud originally. Akong papa igsoon nag-eskwela sa Butuan. Naman si yours daddy diri.
Asa ka nag-eskwela sa Butuan de? Ha? BCC? Butuan City? College? No, di eskwela akong papa. Duha daw yung kurso, engineering, o kung sa to yung nasa nagminaw. Okay, so, while waiting for the others, let's welcome the presence of the Lord. Let's start, no? Magampo tatong i-acknowledge ang presence ni Lord. Kabalo na ta, knowing that without Him, we are nothing, no? Dili na to matugkad ang mensahe sa Ginoo, masabtan, mapalawman, kung wala ang iyang balaang presensya, yung tabang, ang iyang kaalam, igsoon, ang heavenly wisdom, and of course, ang lihok sa Espiritu Santo. Amen? So, let's pray. Anyway, shout out. Good evening, Pastor, watching from Saudi Arabia. Anyer. Okay. Let's pray. Belinda Ibanez from Sarangani Province. Alabil, diha ko. Alabil, mao ba nila? Alabil? Ila, Angele? Shout out from Kawas. Kawas Lab. Familiar ka na? Ha? Kawas? Akong asawa, igsoon, sweeto kay sa mga pronunciation na kay taga-Jinsan man siya, no? Shout out from Kawas, Alabel, Sarangani Province. So, sa Alabel, naa diha ang manghod sa akong asawa. Katong giliguan nila? Ah, okay. Katong kita, o kami. Okay. So, shout out, no, Alabel, no? Naa sa diha ang manghod sa akong asawa nga kanang naa tag-iya sa Kambal Motor shop lab? Singa na to? Nasa diha sa sentro git sa Alabel. Okay? So let's pray. Mag-start na ta kay sige lang kog shout out, no? Madugay ta. Oy, hands up, pastor, mga tausog. Ay, dahil tausog ay. Kanahan ko ni tausog ay. From Siasi, Hulo-Sulo. Tinood ba na, brad, nga mga isog ko mga tausog? Abi ko sa una, isog lang ko kay adik-adik ko. Ingon sila, isog pa kayo no? Manghud ko isog po kayo nas Cagayan ro no. Ingan ni mga mura bitaw mukaon jog tao. So nagtuon ako, brad. Pagtuon ako once tao isog ka tungod kay under influence sa drugs. So later na nako nahibaw-an nga na ako yung mga gi-invite ko sa Mindanao, na ako yung na-meet mga pastor nangutan ko about anang tausog mga isog kuno na. Akong di man ani ba sa tong tausog dire. Brother Jeffrey Albertissimo, brad, tausog no. Okay, salamat sa Ginoo. Okay, let's pray. Father in heaven, we come into your presence tonight with a humble heart. Thank you so much, Lord, for another blessed opportunity, another great privilege that you have given to us tonight, Lord. Thank you for the time, Lord God, despite of our busy days, but still you encourage us, Lord God, to listen, to meditate your word tonight. Thank you so much, Lord God. This time, Lord God, before we proceed, first and foremost, Lord God, search our hearts, our feelings, our emotion, Lord God, the depth inside of us, Lord God, kung naa kay makitaan, mga butang magsilbing babag, Lord God, nga dili maka-penetrate or dili mo tuhop ang imong balaang pulong. Ginoo kuhaa. Ginoo limpyuhimi. Andama mong kasing-kasing para dili masayang or mausik ang imong pulong, Ginoo. Andama ang mong panudlanan nga espirituhanon, Ginoo. Samtang magapadayon mi Ginoo tagay mi kasing-kasing nga kanunay madinuwaton, mapainubsanon, mudawat og tambag, magpakorek og labaw tanan, musunod jud sa imong pulong kay diha sa pagsunod na ang panalangin. Dili igo, Ginoo. Dili enough nang mamati lamang mi moingon mig amen. Importante mo sunod jud mi Ginoo kay naa diha ang blessing sa pagsunod. Lord, tagay mi kaalam nga langit nun kay kung kami ray magsabot-sabot aning imuhang mensahe, dili na mo matugkad. So Lord God, we invite your presence. We invite the Holy Spirit to speak to us tonight. And Lord God, again, we honor you, we adore you. Giisa ka na mo, ginawailaing gipataas na mo, ikaw lamang. Wala mi nag-isa og pundok, simbahan, relihiyon. But we lift up only one name, the name of Jesus Christ alone. Ikaw lamang nga mong gipataas karong taknaa. And Lord God, i-bless na ng viewers. To all of the viewers and listeners, bisan pa man ang mag-replay ani Ginoo, panalangini, ipabati imong gahum, imong presensya, imong dihog, imong hikap, ang paglihog sa Espiritu Santo, tuguti nga among mabati, samtang mamalandong mi sa imong pulong. Holy Spirit,
gi-welcome ka namo. We invite your holy presence, mamuhat ka. Let your will be done. Mao ni among pag-ampo, Amahan. Salamat daan sa kadaugan sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Shout out, Brother Felix Dapar. Panglaw pa to, Brad? Inyo ha? From Silang, Cavite. Midalin Kusong Mag-aso Dorlones. Okay. So this time we have 90 plus viewers. Let's start. Excited na ko igsoon. Manihapon ta sa pulong sa Ginoo. Okay. Atong teksto mga igsoon tonight is taken from the book of Psalm. Bisaya ta niya atong follow-up verse, English. Salmo 1:1. Good evening, Pastor James, watching from San Francisco, Agusan del Sur. God bless. Good evening, sad brother Nicanor. So, Dariasa, gali Ilamanoy de? Del Sur, del Norte? Del Norte. So, namin maguwang dia, Brad, sa del Norte, Agusan, sa Nasipit. Sige, nasad ko gwali di ha. Gracias sa Ginoo. Watching from Jordan. Okay. Nindot ning Jordan kay naaro ba ni sa Bible? Okay. Kisa man eh. Watching from Jordan, Badayday. O Badayday. Nindot pugnan, Badayday. Loading kayo amo internet. Sagdi lang. Sayang ano. Replay lang kay Exxon kung makusog. Diri bitaw, mawala-wala. Bitaw, kulbaan ko. Basin may ngani ba? Oh, praise the Lord. So, always watching here, Badayday from Jordan. So, amping igsoong Badayday. Babae man siguro ni. Baday man. Okay. Amping sister, nakasa prayer na ako, no, mga OFW. Okay, let's start. Salmo 1:1. Grabe, kabalo kita ni. First verse din sa igsoon in the book of Psalm. Salmo 1:1, bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan. Umusunod sa gibuhat sa mga makasasala. Umakig-abin kanila nga wala mo ila sa Dios. Balik ko na ko. Salmo 1:1. Bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan, umusunod sa gibuhat sa mga makasasala, o makig-abin kanila nga wala mo ila sa Dios. Ang Dios magapanalangin sa imbalang pulong. So tonight, again, ang atong topic karon igsoon is unsaon nga magpuyo tanining kalibutan nga matawag ta og bulahan. Okay? Or unsaon nga magpuyo sa kabulahanan niningit-ngit nga kalibutan igsoon. Nga grabe na jud taon kadautan karon. Grabe. Ingon dire Salmo 1:1, bulahan dara una. Kano sa ta mahimong bulahan kung dili ta mamati sa tambag sa mga dautan. So, nagisgot diri igsoon na word nga tambag. Amen. Kung gusto ta nga mabulahan igsoon, kung gusto ta magpuyo nining kalibutan nga adunay pabor sa Ginoo, bulahan man na. Adunay panalangin sa Ginoo, bulahan na. Gitagbo ang panginahanglan nato sa Ginoo, bulahan na. Part na sa atong pagka-blessed igsoon. Anang gitagaan tag maing panglawas, bulahan na. No? Giproteksyonan ta, bulahan na. In everything we do igsoon, mo prosper, bulahan na. Kanus ata mahimong bulahan kung dili ta mamati sa tambag sa mga dautan. No? Unsa man ang mga dautan, pastor? Ang mga dautan mao ni siya mga tao nga way Ginoo, way relasyon sa Ginoo, mao ni mga makasala, no? Kita makasala ta pero lahi gining giingon og makasasala kay mura gihimo na nilang lifestyle ba nga tinuyuan ang pagpakasala, no? Normal ra nila ba? Kita makasala ta, di man ta perpekto pero dili tuyuon na to. Unlike before nga magplano ta sa atong himuon nga sala. But now lahi na kay naay Holy Spirit mo badlong, mo tudlo, mo konbiktar na to, no? So mao ni mga igsoon ang gitawag og dautan kaning mga makasasala, kaning gitawag og wala mo ila sa Dios na o makig-abin kanila nga wala mo ila sa Dios. So ang mga taong dautan mao ni ang klase sa tao nga mga makasasala, mga tao nga naglunang sa makadaot nga bisyo, mga tao nga naglunang sa kahilayan, mao ni mga makasala, mga dautan, og mga tao nga wala mo ila sa Dios, mao ni gitawag og dautan, pagbantay sa tambag nila. Ang gusto na ko ipaabot karong kagabihon igsoon, kung natay mga problema, di man kalikayan kay tao ra ta. Kung natay mga kabalaka o natay mga gipasan, gihambin nga mga bugat kay igsoon, no? Ayaw jud mo duol anang mga taong dautan, ayaw mo patambag
bisan pagkinsa na sa igsoon professional, kuyaw pa kay na siya da igsoon nga tao igsoon dako kayo og naabot igsoon graduhan, pero mao niya akong iprangkan nyo, kung kanang tawhana igsoon wala na ikahadlok sa Ginoo, kung kanang tawhana igsoon gitawag og wa na mo ila sa Dios, og kana bitaw ang iyang pagkinabuhi wala nakapahimaya sa Ginoo, ayaw duol diha. Bisag mayo pa na mo istorya, lahi jud mo tambag ang mga tao nga matarong. Amen. Lahi mo tambag ang mga taong Diyos nun. Lahi mo tambag ang mga taong maalamon. Kanang maalamon, what I mean is kaalam nga langit nun. Lahi kaysa kaalam nga kalibutanon, no? Lahi ning kaalam nga langit nun igsoon. Kay mao gyud ni magiya na to sa saktong dalan nga kabubuton sa Ginoo. Kay ang tinuod nga maalamon adunay kahadlok sa Dios. Ang tinuod nga maalamon igsoonay hingpit nga relasyon sa Ginoo. So, ang Yahweh igsoon para magpuyo tanining kalibutan nga puno sa kadautan nga matawag tagbulahan, atong amiguhon, atong duolon ang mga tao nga matarong, mga tao nga naay hingpit nga relasyon sa Ginoo, mga tao nga naay kahadlok sa Ginoo. Adto ta makighigala nila, adto ta mangayo og tambag, mangayo og counsel. Salamat day sa mga nangayog tambag, nako og pasensya na sa uban nga dili ko ka reply kay everyday ang mo chat nako, ako na mong gingnan ni nga everyday nag-message nako mga 50 hangtod sa usagatos nya, busy man ko igsoon, no? Busy ko nya, usay di na ko matagad, pasensya na mo pasaylo ako, no? Busy kay ba, no? Mao na nga honestly daghan jug mag-message nako nga usay di na ko matagad kay busy lagi, no? Usay matimingan nako nga na ako'y matubag, pero not all the time nga na ako'y panahon sa pagtubag, kay pasensya na jud kay mo, no? Pero mao lagi ang Yahweh na igsoon para magpuyo ta nining kalibutan nga bulahan ta blessed na favor ni Lord, nagpuyo sa protection sa Ginoo, nagpuyo sa let's say kana bitawng in everything we do nadyoy gitawag og kanang kalambuan or kalampusan ang atong gibuhat sa atong kamot. In every decision nato igsoon giniyahan sa Ginoo, mao na mga blessed mga bulahan nga tao nga numan. Kaya nga naman, kay kung naay panahon igsoon nga magpatambag ta, magpa-counsel ta, no, gusto ka makigistorya sa imong problema, adto na istoryahe, adto na iduol sa mga tao nga naay kahadlok sa Ginoo, sa mga alagad baron sa Ginoo, sa imong mentor sa church. Basta duula na ang mga Kristohanon, labi na mga matured. Ayaw dangop atong mga taong dautan, ayaw dangop atong mga tao nga way Ginoo, ayaw dangop atong mga tao nga bisan dagko pa naggrado, dako granggo, mga tao nga taas kayo sa mga posisyon sa kalibutanon, pero kanang tawhana wa nay kahadlok sa Ginoo. Ang iyang pagkinabuhi wala misibo sa kabubuton sa Ginoo, bisag unsa pa na siya ka bright ka smart nining kalibutan, ayaw patambag, ayaw gyud pangayo og counsel niya. Kay ningon na bala ang kasulatan, no, bulahan ang dili mamati sa tambag nila sa mga dautan. Amen. Yes, posible nga ilang tambag maayo, ilang tambag medyo positibo, ilang gawa sa baba, pero lahi gyapon igsuon kay dautan sila. Lahi gyapon igsuon kay dili nila mahit, no? Dili nila bullseye og sa firing patunamo sa una nga wa jud ko kaigo sa bullseye igsoon. Dili nila mahit ang need nimo emotionally, spiritually or unsa na kanuman. Dautan sila, wala sila giya sa Espiritu Santo. Lahi mo tambag, lahi mo counsel, lahi mo advice ang tao nga giniyahan sa Espiritu Santo. Amen. Kay mao nay gitawag og mga tinuod nga maalamon. Ang tinuod nga maalamon igsoon giniyahan sa Espiritu Santo na. O kabalo ba mo igsoon nga once ang maalamon mo tambag nimo, ang pulong sa maalamon igsoon maghatag og kinabuhi na. Tanawa, basahon ako ang gingon ni Solomon. Si Solomon gitawag ni og the wisest king in the Bible. Si King Solomon nag-ingon sa Proverbs 12:18. Akong basahon ang last line. Proverbs 12:18 sa New Living Translation. Some people make cutting remarks. Tanawa, next line, hindot kayo. But the words of the wise bring healing. Pwede lamia, pwede ninduta. Again, but the words, ang mga pulong, ang mga tambag, ang mga counsel, ang mga panghimangno, igsoon, sa taong maalamon, na the words of the wise bring healing, magdala og kaayuhan. Amen? So kung gusto tayo igsoon nga naay kaayuhan atong kinabuhi,
nga mahupay atong kasakit sa dughan igsoon. Nga kung unsa man atong mga struggle nga ato ang mga kagubot sa atong unahuna, makabatuntag kalina o kalipay, unya ihatod ta sa saktong dalan, ihatod ta sa kalampusan, ihatod ta sa kinabuhing puno sa kabulahanan. Duola ang mga taong maalamon. Ang maalamon igsoon, ang tinuod nga maalamon maunang mga tao, it's not about kuan igsoon, ang maalamon it's not about educational attainment na. Di po sabot kay maalamon kay kuano kay nakapasar og board, nakapasar og lono, lahi. Ang malamon igsoon, mauna ang mga tao nga naay kaalam nga gikan sa Ginoo nga pinasahi, naay giya sa Espiritu Santo. Ang malamon igsoon, mauna ang mga tao nga dunay tinud-anay nga relasyon sa Ginoo, naay kahadlok sa Ginoo, alagad sa Ginoo, ning sunod ni Kristo nga tinud-anay. Maunay mga maalamon igsoon, nindot kayo paminawon ug maunay mutambag, maunay mo tudlo, mo correct, mo counsel na to. Nganuman, ingon si Solomon, the words of the wise bring healing. Kung gusto tag healing igsoon, kaayuhan emotionally. Kung gusto tag healing or peace igsoon kay we are in trouble right now because of our situation. Nag-struggle ka sa imong mga battles, na problema ka sa mga paglutos, pagsulay, mga storms sa kinabuhi ni mga grabing bugata, grabing dakua, duula ang maalamon. Amen. Adto simpig, adto pag video call sa mga tao nga nay kadlok sa Ginoo. Adto chat igsoon, adto kana bitang pakigmeet sa mga tao nga nay kadlok sa Ginoo, or kung naa kay kwarta, hagda og kaon, i-treat og dinner or coffee baron ang tao nga kaila ka nga aduna siya kahadlok sa Ginoo. Then adto i-open up imong problems, i-open up ang imuhang mga kabugat sa imong problema, unsa man adto i-open niya. Kay kanang tawhana igsoon, ang pulong niya maghatag og, so ito ingon, it will bring healing, maghatag og kaayuhan. Amen. Sa mga dughang samaran na sakitan igsoon, duula ang mga maalamon, no? Kaya ang maalamon igsoon, ang mga tao nga nay kahadlok sa Ginoo, mao na silang hinungdan nga mahimo tang bulahan, no? Mao na hinungdan igsoon nga magpuyo tanining kalibutan nga puno sa pabor sa Ginoo, no? Kaysa adto ka mo duol, adto nimo itugyan, i-open up ang imong problema sa mga tao nga walay kahadlok sa Ginoo, sa mga tao nga dautan, sa mga tao igsoon nga kana bitawng wa mo ila sa Dios or dili mayong ehemplo. Adto ka dito magpatambag, adto ka dito magpa-counsel, adto nimo i-open up ang imong problema, imong mga sekreto nga problema, matinga ka, kay gibandira na, sunod nga adlaw, gipasa-pasa, igsoon prangkahanti ka. Kung naa may tao nga kasaligan, adto sa Kristohanon nga tinuod. Kung naa may tao igsoon nga, ganahan ka nga i-open nimo ang imong mga problema nga sekreto nga medyo controversial nga problems igsoon, adto sa tao nga adunay kahadlok sa Ginoo. Ako igsoon, kabalo ba mo igsoon nga daghan kayong mga nag-share sa ilang problema nako nga mga medyo private igsoon, pero wa na ko gipanabi sa uban, no? Lahi igsoon kung ang imong share ng mga tao nga maalamon nga nay tinuod nga kaalam nga gikan sa Ginoo. What I mean is mga tao nga nay kahadlok sa Ginoo, kaya ang ilang pulong maghatag kanatog healing and comfort. And that way pag igsoon, mao na hinungdan nga kung atong sundo ng ilang tambag, kung atong kinabuhion ang ilang tambag igsoon, ihatod ta sa kinabuhi nga puno sa kabulahanan, ihatod ta sa kalampusan, ihatod ta sa pag-asenso, kauswagan sa atong kinabuhi, ihatod sa breakthrough, sa panalangin igsoon. Nganuman, kaya ang tambag nga imong gipaminaw, kaya ang counsel nga imong gisunod igsoon, gikan man sa tao nga maalamon, sa tao nga naay kahadlok sa Ginoo, sa tao nga naay hingpit nga relasyon sa Ginoo. Mao nay maalamon, mao nay nindot duolon. Kay nganuman pastor, iampo ka ana igsoon, magluhod na ini kagabi, ini kadlawon, iampo ka ana, no? Hilakan ka ana sa Ginoo. Nya kabalo ba mo igsoon, the prayer of a righteous person is powerful and effective. Mao na nga ako mong gidasig igsoon, amoy problema, namoy mga struggle, ayaw i-open up atong mga tao nga way Ginoo. Bisag abogado pa na sila, professional, unsa pa na sila klase sa tao nga taas kayo igsoon o posisyon ining kalibutan. Pero kung kanang tawhana wa nay kahadlok sa Ginoo, wa siya hingpit nga relasyon sa Ginoo, ang iyang pagkinabuhi igsoon dili maayong ehemplo, ayaw jud duol ana. Adto duol sa mga taong manedlokon sa Ginoo,
mga tao igsuon nga nahihingpit nga relasyon sa Ginoo. Maunay mga tawhana, maunay mga type sa tao nga inigsulti niya nimo ang ilang pulong magdala og kaayuhan sa imong kasing-kasing nga nasamaran. Amen. According to Solomon, maunay mga tinuod nga malamon. And tanawa ang impact sa malamon. Sa to Proverbs 12:18, okay? The words of the wise bring healing. Wow. Sa laing version is, but the tongue of the wise brings healing. Maora. No? Lahi igsoon, lahi og impact, lahi og resulta, lahi og influensya kung ang taong maalamon maoy mo tambag nimo. Amen. Lahi igsoon. Amen. Kay nganuman mauna sila ang Yahweh aron magpuyo ta nining kalibutan nga bulahan. Bulahan means blessed, blessed life. It means mga igsoon nga pabor sa Ginoo na nato bulahan, maayong panglawas bulahan na, ang proteksyon sa Ginoo nato bulahan na, tagbo na itong panginahanglan bulahan na. Ang atong mga desisyon giniyahan mao na mga bulahan igsoon, ug ato na siyang madawat matagamtaman kung natay problema, kung natay struggle, natay kabalaka, na mga sitwasyon nga lisod kayo adto tadagan sa mga taong Diyos nun, mga godly. Ayaw ng reliyoso, no? Kay di man tanan igsoon sigig simba Diyos nun, na may uban sigig simba tungod kay tuluman nun ra. Pero ang kinabuhi hiwi, no? Ayaw duula na igsoon, kay dili na mo impact ilahang mga tambag. Mayroon nagbiblia pero ang kinabuhi hiwi, wala na, di na makatabang. Sama sa gingon igsoon, dili na makahit ba, makaigo sa pinaka-need nimo. Yes, pwede na siya sigsimba, sige luhod-luhod, no? Pero kung kanang tawhana igsoon, may lang nagpangginoo pero ang kinabuhi hiwi. Naglunang gyapon sa kangit-ngit, ayaw duol na. Di na mo impact iyang tambag nimo. Bisan pagpila na ka bersikulo, duola ang mga tao nga maayong ehemplo, mga tao mga good example, mga tao nga may nampuon, mga tao nga naadyoy ebidensya nga naay kahadlok sa Ginoo kay naglikay sa binuhatan nga dautan. Maunay duola, maunay i-share sa imong problema, maunay share sa imong struggle, problema sa imong family, kay di ka imarites ana, tambagan ka, iampo ka, ludhan pa ka na ni kagabi igsoon. Amen. Kay kana sila nga mga klase sa tao, maunay Yahweh aron magpuyo ta nga bulahan nining kalibutan nga puno sa kadautan. Amen. No, ayog simpig, ayog duol, ayog dikit ato mga taong dautan, adto ka dito i-share imong mga problema, binuang may tambag nila nimo. Pareha na ako sa una. Nakoy problema, bro, nakoy problema. Ano man? Away mo si mong uyab? Away mo si mong uyab, pilay mo diya. Chip in ta, manuyok na yun, automatic. Hindi ko man itong suyo palihog, do hapit, o gridor sa itong tindahan. Tagay ta, sa iyon na kayo na, no? Ang resulta, ikson, sabog kayo, paghuman, hubog. Pagkahawasan, wang problema. Kabantay mo, way ayo. Ang mga taong dautan, ikson, kung mag-away mo si mong uyab, paminaw mo, mag-away mo si mong uyab, kaya ako ni-experience, mag-away mo si mong uyab, paminaw ko na yung mga naguyab-uyab na. Ingnon na mo sa mga taong dautan, kanang way kadlok, sige no, kagwapo ni mo, kagwapa ni mo, pangitag lain, o nga nung mag-apas, magkana, unsa may nakuha ni mo na, kabantay mo, mo na yung mga tinambagan, nga way Ginoo, no? Nag-away mi sa kong asawa, brad, bay. Nag-away mi sa akong asawa, akong bana, nag-away lagi mi. Sayo na, bijoke ta. Bijoke, tagay, kabantay mo, lahi og tinambagan. No, bawsi. Nasakpan ako nga naikabit akong bana. Sayo na, bawsi. Giunahan ka, bawsi, kasayang, kagwapa ni mo. Pangita, buglain. Aron, mabati niya, ang nabati ni mo, bawsi. Mauna itambag sa mga taong dautan, way Ginoo. Alaot ta kung mauna mga klase sa tambag ang atong paminawon. Apan igsuon sa panahon nga natay problema, mga struggle, bugat, duola ang mga tao nga may nadlukon sa Ginoo. Mga tao nga dili lang puro bersikulo, maayo pong ehemplo. Mga tao na nga naagyo itawag og hingpit nga relasyon sa Ginoo. Mga tao nga hinimbahon, mga tao nga matawag na og tinuod nga Kristohanon, kanang makita si Kristo ba sa ilang kinabuhi, mao na hinindot duolon, pangayuag tambag, pangayuan og kanang mga pahimangno igsoon, kay sigurado nga ang pulong nga mugawas sa ilang baba, pulong nga maghatag og kaayuhan sa atong samaran nga dughan. Their words brings healing. Amen. Maghatag og comfort, and aside from that, ihatod tas kinabuhi nga puno sa kabulahanan. Mao na sila'y maayo nga giya,
for us, igsoon, aron ihatod ta sa kalampusan, ihatod ta sa kauswagan sa atong kinabuhi. Kana sila nga mga giya, igsoon, mga tao nga klase, mao nay makapaduol nato sa Ginoo. Kay dalhon matag simba, sige dali. Agakon ta na nga tinud-anay, pero katong mga taong dautan, ingnon ra ka, unsa kagamay ra na problema, ay mura magkakaroon pa tari ta, no? Dalhon ka sa kahilayan, so nutsud tagbarta, tana. Ingan na ko sa una, igsoon, mao na nga, walay ayo ang mga taong dautan kung mao'y imong daganan, kung naa ka sa mga problema. Kung dili, matod pas pulong sa Ginoo, adto dagan sa mga taong maalamon, mga taong adunay kahadlok sa Ginoo, mga taong nga Diyos nun, Diyos nun, dili yawanon, mga taong nga role model, maayong ehemplo, mga alagad sa Ginoo, duula na igsoon. Kung wa kay madangpan nga mga alagad sa Ginoo, kanang mga nailahan nimo nga mga matured Christian nga mga grabe na pug kasinatian sa Ginoo, duula na makatabang na nimo ang mga pulong nga mugawas sa ilang maghatag og kaayuhan, maghatag og comfort kanimo igsoon. Amen. Magaan imong pamati, iampo ka na igsoon, no? Magluhod pa na ini kagabi, ini kadlawon kay magampo, dalhon ang imong ngalan. Og ako na nigibalik og timan-ini ang pag-ampo ra ba sa taong matarong, ang pag-ampo sa taong nga dunay kahadlok sa Ginoo, dakog kahimuan. Nay impact igsoon mo nang mauna nga klase sa tao ang duula, no? Mauna nga klase sa tao ang sangpita, mauna nga klase sa tao ang libriha og dinner, libriha og coffee, unya pag heart to heart talk mo, i-open up ang imong problema sa imong bana, sa imong asawa, tanan iladlad anang mga tawhana kay mauna tinuod jud nga concern nimo. Amen. Dalhon ka na sa tilan sa Ginoo igsoon. Iampo ka. Tambagan ka na, pinasikad sa balaang kasulatan. Maunay duula igsoon. Amen. Kanang mga klase sa tao, ipaduol ka na sa tiilan sa Ginoo. O kanang mga ngana nga klase sa tao igsoon, maunay maghatod nimo sa kabulahanan. Amen. Mahimo tang bulahan. Kay ang pabor sa Ginoo naa nato tanan. Tagbo na tong panginahanglan ay protection sa Ginoo, maunay kinabuhing bulahan. Kung kanang nga klase sa tao, may imong uban-ubanon kanunay. Matakdan man kana. Amen. Mao na nindot mo tambag igsoon. Mao na nga to all of the viewers this time, ako mong gi-encourage igsoon. To all of the viewers this time, ako mong gi-encourage nga kung namoy mga higala nga mga kaybaw ka nga grabe ang ilang fire ni Lord bitaw. Grabe ilang commitment ni Lord. Dasig kay sa Ginoo, mga tao nga kay balo ka nga mainampuon, mga hinimbahon, mga aduna jay kahadlok sa Ginoo, mga maayong ehemplo, higala nimo. Mao na nindot sharean sa imong problema, sharean sa imong mga struggles, sa imong mga kabugat nga gibati gihambin, i-share nila igsoon kay nganuman mao na nindot mo tambag, nindot mo dasig nganuman kay ang tao mangud igsoon nga nay kahadlok sa Ginoo. Ang mga tambag na nila giniyahan sa Espiritu Santo, na sila gitawag og kaalam nga langit nun. Mao nang kada pulong mo gawa silang baba. Ako igsoon, grasya sa Ginoo, himaya sa Ginoo, sa Ginoo or gitanan. Daghan kong natambagan nga kanang personal yun nga pag after ko ning share, himaya sa Ginoo lang jud, nihilak. Grabe nga. Salamat jud kay natandog jud ko ba, di ba? Ingana manulti ang mga tao nga nay kahadlok sa Ginoo. No, malipay ka, mugaan ang imong pamati, ma-comfort ka, makabaton kag kaayuhan sa sulod nimo. Amen. Ingana igsoon, mao na nga ingana nga klase sa tao, mao na nindot i-close nimo or nindot nimo higalahon, nindot kaubanon o nindot sharean sa tanan nimong mga problema. Kung gusto ka mangayog tambag para sa inyong ugma, para sa marriage, para sa imong trabaho, negosyo, or unsa man nga imong mga desisyon nga himuon in the future, patambag sa mga taong maalamon, sa mga tao nga nay kahadlok sa Ginoo, sa mga tinuod nga Kristohanon, sa mga tao nga Dios nun, sa mga tao nga maayong ehemplo og duol sa Ginoo, kay nindot na mudala og tambag. Kay kanang mga ngana nga klase sa tao, mga giniyahan na ang mga pulong nga mugawas sa ilang baba, dili na basta-basta kay naa nay gitawag og kaalam nga langit nun, godly wisdom. Laki na og ang kana nga pulong igsuon, giniyahan na gikan na sa Espiritu Santo. O makahatag yun na natog kasiguraduhan, makahatag nato na siya og makagaranti na nato igsoon in the future nga we will live a blessed life because of their counsel, because of their advices from the godly people. Amen. Dili ato mga taong dautan salbahis nga unsar kay iyaw-yaw ana no.
mga tao nga adunay kahadlok sa Ginoo, maunay amiguha, kaubana ug maunay share sa imong mga problema. Paminawa ilang tambag. Usahay kung tambagan ka, koreksyonan ka sakit, pero kung balag sakit igsoon, kung kabalo ka nga kana nga sakit igsoon, gikan na ng mga tawhana nga maalamon, gikan na ng mga tawhana nga nay kahadlok sa Ginoo, sa mga tawo nga Dios nun, dawata ang kasakit igsoon, kay nga na sakit jud ang kamatuoran apan maunay bugtong maghatag natog kaluwasan, kagawasan, kabag-uhan, kaayuhan, dawata kay ang kamatuoran sakit gyud na. Ang kamatuoran igsoon mugawas na sa baba sa mga maalamon. Ug di kalikayan masakitan, talabi na mabulsay ka, agay. Pero dawata antusa kay once we accept the truth will set us free. No? Maghatag na tog kagawasan, maghatag na tog kabag-uhan, maghatag na tog kaayuhan, comfort, healing. Amen. Mao na ako mong gidasig tonight, igso na mo yung mga problema diyan, nananaw mo. I-share sa mga tao nga adunay kahadlok sa Ginoo, mga maalamon. Ayaw dagan atong mga barkada nimong way klaro, mga amiga nimong higala nimong mga marites nga matinga ka gi-post na imong problema sa Facebook. No? Imbesiyara imong gisekretohan, iya pong gisiyar sa lain. Wa na. Na-broadcast na kay uso ra ba ning mga marites karon, high-tech na kayo. No? Kaya imong gisiyara napod siya close friend, napod siya friend, napod siya ang iyang friend po napoy laing nabulgar ang imong sekreto, nag-struggle ninyo ka, nauwaw ka, labi na kontrobersyal ang imong problema. Apan igsoon mas masaligan kung adto na nimo iduol sa mga tao nga naay kahadlok sa Ginoo. Kay kana imong problema nga medyo kontrobersyal, i-share man po na niya sa Ginoo. Wa siya laing sharean. Kabalo na siya mo timbang-timbang kung kanang mga sitwasyon angay bang isulti o angay bang dili. Kay malamon guna siya na siya ay pinasahi nga kaalam nga gikan sa Ginoo. Again, maunay maayo duolon. Diha ta dapat mangayo og tambag, mangayo og counsel kanang mga taong maalamon. Kay ang ilang pulong nagdala og kaayuhan sa atong samad sa dughan. Kay ang pulong sa mga taong maalamon giniyahan sa balaang Espiritu Santo. Og sa dihang adto ta mangayog tambag kanunay, magpa-disciple, mangayog advice, mangayog counsel, kana sila og atong sundo ng ilang gisulti kay malamon man na sila. Ihatod ta sa kinabuhi nga puno sa kabulahanan. Ihatod ta sa kalampusan, kauswagan ug pag-asinso sa atong kinabuhi. Hayag ang atong ugma nganuman kay ang atong counselor, ang atong advisor, mga tao man nga malamon, mga tao nga naay tinuod nga kahadlok sa Ginoo. Amen. Ana. Adto na duula ka ng mga klase sa tao, duula na. Amen. Ayo iduol atong uban dito kay na. Di kayagaan ka, sumsuman lang ka dito sa mga kuan, no? Duula ng mga tao nga sure ka, I believe ka, ikaw mismo kabalo man ka nga kanya siya. Gaan jud akong dugan kay lahi gyud ning tawanan, no? Tinuod jud nga godly. Just nun. Dili ni pakaron ingnon, dili ni puro istorya ra Ginoo, pero ako jud nakita siya kinabuhi nga good example gid siya nako, role model. Ako ning sharean siya. Ana, ayaw pagduduwa igsoon. Kay mauna nga klase sa mga tao nga angayan, sumbungan sa imong problema, angayan pangayuag tambag. Kay ngon ang balaang kasulatan, mauna silang Yahweh, aron magpuyo ta nining kalibutan nga puno sa kadautan nga bulahan ta, mabulahan ta, tungod sa ilang mga tambag, tungod sa ilang mga advice. Apan kung adto ta maminaw sa tambag sa dautan, aw ihatod ta sa kadautan. Ngano man na pastor? Dautan ako sila daan. Lain na po ang tambag na to dautan niya, ihatod ta sa hayag nga ugma dautan. In the first place, dautan sila daan. And of course, tungod kay dautan sila, kanang ilang tambag, bisag maayo pa na ihatod ta sa kadautan. Dautan man ang source. Amen? Muna igsoon nga, ato tadagan ang mga matarong nga tao, mga malamon. Mga tao nga naay kahadlok sa Ginoo. Kanang mga tao nga kasaligan nimo. Kay kabalo ka mismo og unsa ang iyang kinabuhi. Ayaw salig kanang mga tao nga, yes, ibutang talag, professional na sila. Wala ko gi-lockdown ng mga professional. What if professional sila, dako kay sila og naabot sa ilang kinabuhi, sa ilang educational attainment. Hindi sila basta-basta, pero kung kana sila, wala na sila kinudanay kahadlok sa Ginoo. Ang ilang kinabuhi dili role model. But professional sila, ayaw nagduula. Bisag unsa na siya ka-bright, kung kalibutanon lang na iyang kaalam, di ka ihatod ana ngadto sa kabulahanan. Posible pa nga ihatod ka sa kalaglagan, kay bisag maayo na iyang gisulti, dautan man gud siya. Amen.
Imposible kay kung ang tao nga kana siya nga tao dautan niya yang tambag ihatod dinung ka sa matarong, no? Dautan naman siya daan. So adto kas kadautan apan kun ang imong pangayoag tambag, mga tao nga matarong, mga tao nga naitinuod nga kahadlok sa Ginoo, mga taong Diyos nun, maayong ehemplo, mga tao nga panalangin ang ilang kinabuhi, mga tao nga may nampuon, hinimbahon si Jesus ang ilang first priority. Kabalo ka, duula na. Amen. Kay sigurado kung ang ilang mga pulong, ilang mga tambag, puro giniyahan sa Holy Spirit. And their words igsoon, ilid ka ngadto sa kalampusan, ilid ka ngadto sa kauswagan, dalhon ka sa saktong dalan. Amen. Mao nay maghatag og right direction ang ilang tambag, ilang counsel sa mga tao nga malamon. Amen. Mao na igsoon, no? So mao na mensahe kanato tonight. Kay basin ba og ang uban nyo diri nagtan-aw nga na mga time na disappoint ka kay ang imong gisiran wa ino natabang nimo hinon hindako ino ang problema kay gipanabi. Ayaw. Duola ang mga taong kasaligan ug walay laing kasaligan gawas sa Ginoo ang mga tao nga naay kahadlok sa Ginoo. Mga tao nga adunay hingpit nga relasyon sa Ginoo. Mga tao, mga igsoon nga mga duol sa Ginoo maunay kasaligan. Kay mahadlok yun na mubuhat og dautan kay nganuman badlungon mo na sa Ginoo. Ug ang ilang pulong kanunay giniyahan sa Espiritu Santo. Tungod kay giniyahan man sa Espiritu Santo ang ilang pulong, so ang ilang tambag nato dili makalaglag kung dili makaupauswag. No? Dili ta hiatod sa kadautan kung dili ihatod ta sa kadaugan. Ingana ang resulta, ingana ang impact igsoon kung ang atong counselor, ang atong advisor, mga tao nga naay kahadlok sa Ginoo, mga duol sa Ginoo. Aside from that, kay kanang mga tawhana, iampo ka na. Before matulog, iampo ka. Inigmata sa kadlawon, iapil ka sa pag-ampo. Magluhod na siya, mag-ampo na nimo. No? Unya, akong balikon igsoon, lahi bayag impact kung kana sila mo ampo. Kay ingon ang Santiago, ang pagampo sa taong matarong, dakog kahimuan. Lahi og resulta. Mao na igsoon nga gidasig ko kamo nining kagabhion. Kung naamoy mga problema, ayaw mo kaulaw og duol sa mga taong maalamon, sa mga taong naay kahadlok sa Ginoo kay sure ko igsoon nagpaabot ra pud na sila nga naay magpa-counsel, magpa-advise nila. Amen. Nagpaabot ra na sila suway. Kay diha nimo matagamtaman ang healing from the inside, ang comfort, ang tinuod nga kalinaw matagamtaman nimo nila. Kay nganuman again ingon si Solomon, ingon siya diri, the words of the wise bring healing. No? Nindot kaayo, maghatag og kaayuhan ang pulong sa mga taong malamon. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much Lord sa lain na pud nga pagtulunan nga imong gihatag kanamo. This evening Lord, mahitungod sa advice or counselor and advisor Lord God. Ingon imong balaang pulong nga kung gusto mi nga mahimong mabulahan, adto gyud mi patambag, adto mi magpa-correct, adto mi magpa-advise, magpa-counsel sa mga taong maalamon, sa mga tao nga naay kahadlok nimo, dili sa mga tao nga dautan or nagsalig sa ilang kalibutanong kaalam kay dalhon miana sa kalaglagan. So Lord, thank you for your word. Salamat aning bag-ong pagtulunan nga imong gipahibalo kanamo Ginoo. Nga sa panahon sa among kabalaka, kagulanan, na mga times nga mag-struggle mi, dagko kay mo mga problema adto mi dagan sa mga taong Dios nun, mga tao nga duol nimo Ginoo, mga tao nga mahinadloko nimo, mga tao nga maayong ehemplo, mga tao nga ang kinabuhi panalangin. Mao nay nindot himuong advisor. Kay matod pa sa imong pulong, ang ilang pulong maghatag og kaayuhan sa among kinabuhi. Salamat Lord sa mensahe nimo tonight nga imo minggi pahinumduman Lord nga nindot jud Ginoo nga amiguho namo or suuro namo ang mga tawo nga Dios nun, mga tawo nga duol nimo. Kay mao nay nindot nga himuon namong advisor or counselor kay ihatod mi sa blessed life. Ihatod mi sa kinabuhi nga puno sa kabuluhanan, puno sa proteksyon, pabor nimo, panalangin, tanan-tanan nga mga maayong butang nga gikan kanimo. Tungod kay sila nga among mga advisor, mga counselor, mga tao man nga dunay kahadlok nimo. Salamat Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. I pray nga kani nga among nadungog karon nga mensahe amo ning i-apply Lord God. Amo ning kinabuhion ug makabaton jud mi og bunga tungod sa among nasinati karon sa imong mensahe.
Dalaygon ka sa walay katapusan. Thank you so much, Holy Spirit, for your word. And thank you as well for your presence. And right now, Lord, I continue to pray to all of the viewers, to all of the followers, subscribers, to all of the listeners. Aning live karon og sa mag-replay, ani Lord God, I pray, i-bless sila, Lord God. To all of the viewers right now, I speak blessing for them. I speak healing right now sa ilang physical and emotional. I speak hope sa tanang na hopeless karon nga nagtanaw. And I speak peace of mind sa tanan nga mga in troubles or sa tanan nga mga na depressed right now. I declare peace of mind right now. Ibutang ang paglaom sa ilang kasing-kasing, Ginoo, in Jesus name. Sa tanan nga mga nagtanaw karon nga aduna pay gapos karon ni Satanas nga matintal pangahuyang pa, Lord God, I declare, Lord God, complete transformation in Jesus name. I declare deliverance sa tanang mga gapos sa kaaway, mga bugto ang tanang talikala ni Satanas sa pangalan ni Jesus. O sa tanan nga nagtanaw karon, Lord God, nga nangandoy og kaluwasan sa ilang tibok pamilya og kadugo, I declare salvation. I speak salvation in the mighty name of Jesus for them, in Jesus, for their families, for their relatives, in Jesus name. Salamat, Lord. And I speak financial breakthrough sa tanang mga na problema sa financial, mga utang. I declare, Lord, nga imong pangitaag paagi, Ginoo, solusyon, kasulbaran sa ilang mga problema, Lord God. Salamat, Lord God. Palihok ang imong milagrosong kamot, Ginoo, sa ilahang sitwasyon karon, Ginoo, sigun sa ilang gitinguha, Ginoo, in Jesus name, in Jesus mighty name. Lord, thank you. And this time, Lord, among dawaton, paabuton ang kunon, ang dakong kadaugan, ang panalangin, ang milagro gikan kanimo. Amo gining dawaton uban sa dakong pagtuo. Mao kining among pagampo amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan daan, ug among ginasilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus nga moy among bugtong manluluwas. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. So that's all for tonight, brothers and sisters in Christ. This time, I will give back all the glory and honor to the King of Kings and Lord of Lords. Amen. So, mao na to igsoon. Mao to itong panihapon. Shout out there, Brad Jomar. Bago pa ka, Brad? Gigan pa ka duty? Okay, so that's all for tonight again. And thank you kayo, no, mga subscribers, star senders, sa mandiha, mga new followers, welcome kayo mo nga page, no? Para natong tanan wala tayo giisang relihiyon. It's only the name of Jesus Christ. Jesus reigns. Amen. Sa atong gibuhat karon. And again, ako lang mong i-remind igsoon nga ako ning i-download kay ma-delete man ni automatically in 30 days niya. Ako ning i-upload sa atong YouTube channel. You can check it sa YouTube channel igsoon, and free to subscribe. Ang link na sa caption na ning live. And I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page. Kay diri kaning page igsoon daghan kay gihimo ang Ginoo mga milagro. Grabe, no? Ang uban nga testimony wala lang ako gi-post diri, pero daghan mag-message nako sa miracle, the moment nga naabot sila ani nga page igsoon. Grabe. No, so himaya og dungog sa Ginoo ra gid. So that is why I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page. Amen. Thank you sa pag-share sa atong live. Himaya sa Ginoo. So karon igsoon ako nagaampo nga sa atong pagpangatulog, atong pagpamahulay ang presensya sa Ginoo mag-uban nato. His presence, His protection igsoon for us nga safety ta, safe and sound sa atong pagmata. Kay nag-uban man siya nato. And sa uban nga nasa lain-lain nasod nga adlawan ron diha nagtrabaho, I pray and I declare nga i-bless mo ni Lord. Ubanan mo sa Ginoo. I pray for divine protection, paboran ang inyong ibuhat, pabor sa inyong mga amo diha, mga OFW, ug tanang buhat sa inyong kamot, i-bless ni Lord in Jesus name. Amen. So see you next time igsoon. No, kita na punta ugma. Di lang kumusaad ug unsang oras basta makita ko opportunity igsoon live ta. Amen. Ampo, amping, abante. To God be all the glory. Keep safe everyone. Good night. See you tomorrow.